haton kung libakon ka sa mismo nimong mga kauban. Ambot ko nakadungog mo ani nga istorya sa usa sa pinakapaborito nga santa, Santa Teresa sa Batang Jesus, Saint Therese of the Child Jesus, or Saint Therese of Lisieux. Sa edad niya nga 24 anyos, nasakit na si Saint Therese. Tuberculosis. Niadtong panahon na, ang TB wala pa'y tambal o makamatay. Tinuod man mo ni namatyan ni Saint Therese. Napansarihang naghigda na siya sa iyang katri, abli man ang bintana, nadungog niya ang duha ka madre nga nang libak sa iya. Samtang naghigda siya, nadungog niya ang duha ka madre nga nag-ingon, unsa kay isuwat sa iyang lapida, no? Wa man na siya nahimo. Unsa kuno isuwat sa iyang lapida? Kung mamatay na siya, kay wala man na siya nahimo. Kabalo mo unsa gisuwat ni Therese, gisulat man niya nga kasinatian. Sa iyang gisulat niingon siya, Lord, salamat kaayo nga wala sila masayod sa imong gipangbuhat sa akong kinabuhi. Salamat kaayo, Lord, nga wala sila masayod. Namatay si Saint Therese. 26 katuig lamang gikan sa iyang kamatayon, gideklara siya nga una, santa sa simbahan. Ikaduha, patron sa mga missionaries, siya nga wa gyud mulugwa sa iyahang sa tawagan ni ikan sa Carmel, patron of all missionaries. Labaw sa tanan, ikaupat sa upat lamang kababaeng doktor sa simbahan. One of the 4 women doctors of the church. Karon, asa naman tong mga madring ng libak niya? Sa atong unang pagbasa karon, nadungog nato ang pagdasig ni San Pablo kang Timoteo. Unang Timoteo 4:12. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Himua ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo, sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo, o sa kaputli. Taliwala sa iyang kabatan-on, si Santa Teresa sa Batang Jesus, nagpakita og kahamtong nga labaw pa kaayo sa iyang mga kauban nga mas tigulang kaayo kay kaniya. Maigsuon pasagdi ang uban nga motamay nimo nga bata ka pa kaayo, bag-o ka pa, di ka kabalo sa ilang tan-aw. Buhata ang angay nimong buhaton ug ang Dios na ang bahala sa tanan.